Birthday karon ni tatay. Ang iyang mga anak nga mga adunahan nagdala og mga pasalubong para niya. Apan si tatay bisan pa man sa iyang nadawatan, naa gid siya ginapangita gani gusto niyang tawagan. Ang isa din niya nga anak kanang nagtago. Mao na nga may gani sa paglingi ni tatay iyang nakit-an. Grabe ang iyang kalipay nga nakita niya ang iyang mga anak. Duol siya apan nagpanuko tungod kay ang iyang dala mga prutas lang og gulay. Og nihatag pud siya og kwarta sa iyang amahan. Dili unta mo dawat ang iyang amahan pero kay gipugos man sa iyang anak mo nang iyang gidawat. Iyang giinbitar sa pagsulod iyang anak apan naulaw siya tungod kay gatsyen nilas lang. Pero ang amahan na insist gyud nga mukuyog adto sa sulod. Pagkakita sa iyang mga anak nga duha, grabe kay ang kalipay nila nga nakita ang iyang usa ka igsoon. Ang pagtan-aw ni tatay sa iyang mga anak walay pinalabi. Gani gitagaan po niya og kwarta ang iyang igsoon. Grabe ang ilahang pagminahalay. Grabe ang ilang pagsuportaay. Hinaot nga ingani po tanan ang mga magsuon kung kinsa toy lisod tabangan ug dili mag-away.